What's up mga atoy? Sad mi dire? Sa dire naman. Nami dire sa kumadir. Nangita mi dire o amuhang kaunon. Nadulong mi sa piuhanan. Oh, kay mangutang mi. Matang ni. Kung nakakatunig ko, May na lang. Kay nami ihanda ini New Year ya. Bagyo ra ba? Bagyo na po. Tayo mga atoy. Butang mi og sinina. Tag-20 daw. Tag-20 daw. Tag-binding, sinina sa Daisano Riverside. Ciao na lang. Value card. Marami. Malit. Okay. Opening. Daray. Palingan. Pero bupi. Oh. Daray, bupi. Oh. Wah. Yo, I'm back. Utang big sapatos. Iba picture. Eh, 1, 2, 3. Okay. Yun na, nag-video ko. ang video na. Picture man nag-video. Basta matara, picture video. Video to, yun na, may picture. Bikidre sa Gisano, Riverside. Ano ako lawas ni Ay. Balik ako lawas. Wala, naigagmay si... Tigagmay. Palit! Ano ka na? Amber? Mo ba ni? Di mo na, binway mo na. Sapphire mo na. Binway mo na. But, ano manggalit ito eh. Baho. Wala may galing buwan. Kung ako ganahan. Taka. O, tara oh. Blue. Tara yun sa taas. Kinahan na. Parang guys, mamalit na may para sa New Year. Para din sa New Year guys, no? Mamalit mo rin dito sa Sano Riverside. Ang mama nanginit pag pahumot. Bruh. Bati daw ko na balik. Ha? Balik na ito man. Soon after. Yung silang duha, best friend niya sila. Bati nagnanaw. Sumili na sila kan. Gold na pang fashion. Oh, magwapa mi. Pang fashion nga gold. Sao na lang. Ay, nice. Oh, kasi lang. Gusto ka ako makapalit, no? Ayan na lang mo. A few inches later.
Guys, mangumpra nami guys. Ato nami. Mangumpra nami sa among palitones para sa New Year. What's up, no? What's up? Di man namin kumpra Gumanamig pangumpra para bagong tuig. para bagong tuig, no? Uli na may karon. Kanina sa YouTube ng akong video. Bye-bye. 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 Ay, ako to bang video? Now. Please subscribe kung po mag-subscribe. Tara, manakay na ta. It's caught in the crossfire.